Hapit na pod ang among sweldo. Akong cellphone busy na sad kaayo. Mga message nila nga nagbuto-buto. Laing-laing mga problema nga nagahisgot parte sa kwarta. Kung balibaran, daghan dayoy istorya. Busa paminawa, kining ako ang kanta. Di baya lalim itag kwarta. Muhatag man mi kung naapa, pero saon man daghan man jud in town mig utang. Pasensya na lang. Ang amo ang pamilya, ihatag na mo ang tanan kanila. Among tanang kwarta gipadala. Nga kung madawat na ang kwarta, di naman mo reply na. May puti na lang among mata. Busa paminawa, kining ako ang kanta. Di baya lalim ang itag kwarta. Taas ang pila kung magpadala. Kung madawat na, mura nagwa kaila. Dinhi sa amu at tungod na dawat na. Di na magparamdam sa amua. Sunod buwan na pod mangumusta. Sa padala, daghan nilang mga problema. Parte sa kwarta. Parte sa kwarta, baby.